and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Iligan City. Nga tumatatampo nagdasingan nga DM. Ko pa sining bihana da. Hoy, Bedim! Hey, Kisig-sig buglili niya. bay. Nalagibag kong trabahanti diya sa karinderya sa Atbang. Huh? Asa ba? Ano? Kanang nagsigtan aw din hinato. Kinsa na bay? Ay, si Joanna man na. Nga naman type ni mo? Ginahan ko niya bay. Oh, sige. Inig-off na itong duha. Dula. Nya, ila-ila ha. Ay, Joanna. Nang saka? Uy, nisibot man. Walditam ditong bihana bay. Yuwak-outan mo ko. Wrong timing lang tinggali ka. Ay, lago pala pakalitigod. Hinahinaya lang ba? Basit masodan na ni mo. Ay, Joanna. Yan ang nakailakan ako? Naamay nisulti na ko good nga Joanna ang imong name. O niya, kung saan may yung tuyo? Yan ang nidoon man ka? Ayaw lang ka suko. Gusto man gud kong makikamiga nimo. Ang ako di si DM. Dili ko interesado. Uy, balita habihana eh. Nya saman. Surrender na ka? Dili bay. Na-challenge ko sa iyong gibuhat ha. O sa may plano ni mo? Di na ko hunungan ng bayana bay. Hangtod nga magpakita na siya na kog maayong pagtagad. Unsam ko eh. Si Joanna mo lang pirmi ang niya sa kong utok. Niyabag naman tingali ko. Ugma. Ako na pa siyang doulon. Naon sa day ka? Nga nung magsigim kag doon ako? Ikaw ba? Baldita kay ka? O kung sa may labot ni mo kung maldita ko? Taga din ka, Jo. Amot ni mo! Jo na! Ay ko biya eh! Hoy! Jo! Idlas kayo, DM? Day. Ay, Maglisod kag dool ni Joanna, no? lagi day. Baldita mo kinang imong kauban. Buutan mo guna siya, uy. Dili lang tingali na siya ganahan ni mo. Bay, mangutan ako nimo ba? O sa man? Ba't di bugod kog now? Uy, dili. Ang gwapo man ka. Naong rabi diferensya ni mo. Nahimo ba bay? Ako pinaangi ko. Seryoso ba ko? Ito. Bay, joke ra. May magisura gud. Hindi ka sumul. Abay, pulos na yung kabinuang na. Sim ka, nag-uul ka? Nga di makik-friend mo sa Joanna? Nga pirmi ka niyang giligayan? Oo bay? Ako ba'y nagdudag ko? Ha? Unsay gidahan nimo? Nga nagagusto na sa Joanna ni mo. Mo ni nakagusto nga. Dili mo gani magsulti nako. Nakamugi mga babaeng yung na bay. Nga pag-aigahe ba? Pero deep inside, maka-English ba tayo? Pero sa alam mo siya kasing-kasing, kanahan dahil siya ni mo. Ambot lang ka bay. Niyay ni mo buhaton ay. Unsa man? Waman sila duty Domingo. Unya, wala po tayo duty. At tuwa na siya yung kipuyan. Pamisitahi. Maayo ka bay? Okay lagi kina. Pagdadag buwak o chocolates. Ipakita niya nga seryoso ka niya. Sige bay. Ako suwayan. Kuyawa ko di mo. May dapa man kang buwak o chocolates. Aron makaingon gyud ka nga tinarong akong tuyo nimo. Unsa man gid ay tuyo ni mo nako, DM? Bahala makaingon ka nga presko ra kay Kojo. Gusto lang ko nga mahibaw ka. Nga sa una ko palang pagkakita nimo. Na in love na ko nimo. I love you, Joanna. Okay. Gusto kang maminaw sa akong tubag?
Wa ko'y gusto nimo. Joanna. Tagay ba tabay? Ops, ay kapalabi. Ikaw makadawat sa kibuhat ni Joanna na ako bay. Ay, alam gina kinabuhi ba eh. Alam gina. Kung wag siya gusto nimo, di ay lang pamugos. Pangita naglain, napit kang babae diya. Dili bay, dili. Si Joanna rang ako bay. Ay, sa sige. Siya rang ako gigog ba? Ay, higog ining-init ka sa baw aron maulian ka. Ma, Ay, naunsa man tahon ka, uy. Pwede naman nimong huboga nga gihatod sa imong amigo gabi. Sa may problema nimo? huwag mo eh. Huwag mo lingaw. Inom lang. Ay, unsa man, mo trabaho ka ron. Mo absent ako ma. Manawag ra ko sa akong gitrabahoan mo nga dili ko mo trabaho ron. Yan sa man, okay na ka? Okay na gamay bay. Nangutan na sa Joanna nimo. Ha? O, unsa may pangutan na? Kung nasa kuno ka, ganun wa siya magkakita nimo gahapon. Giyon sa pa di mo? Ang gingnan nga, nagubog-hubog ka. Kay, gisakitan ka nga, yung gibastid. O, unya. Makiksulti ko no siya nimo niya. Ha? Milagro nga nakiksulti ka. Idlas bigay ka na ako. Nganong nagubog-hubog man kagahapon. Nga nam day. Ang samaday na ana. Tungod lang kay wa ti kasugta. Nag-inom-inom dayon ka. Tungod kay gusto kong malimot sa imong pagbastid nako. Kunay nung ti ka nga bakak ang tanan. Ha? Unsay bakak? Dili tinuod nga wa ko'y gusto nimo DM. Joanna, unsay? Mahal ti ka DM. Unsa? Gipatuol lang ti ka nga wa ko'y gusto nimo. Gipakitaan ti ka og dili maayong pagtagad aron dili ka magpaduol nako. Og dili ka magpadayon sa imong tinguha diri nako. Apa nasayop ko. Kabisog kung sa akong gibuhat. Nagpadayon ka gihapon sa imong tinguha diri nako. Nganong imong manigibuhat? Tungod ka nasakitan ako kani adto DM. Og dili na ko gusto nga masakitan pag-usab. Tungod kay parehas mong tanang mga lalaki. Igo lang mo pasakit namong mga babae. Og tungod lang. Tungod lang sa nahitabo nimo. Ug nga nimo ang imong kaugalingon. Joanna, ayaw iparihas ang tanang lalaki. Lahi ko. Dawata lang ang akong gugma. Kay isaad ako nimo. Magmalipayon ka uban ako. DM, Igakos ko nimo. Timaan na ba ni Jo? Makita na. oh DM. I love you, Joanna. I love you to DM. Daan pagid ko. May gusto ka sa Joanna nimo. Lagi bay. Gipaantos pagid ko niya. Nya. Lipay kay karon kay uyab naman mo. Way kabutangan sa akong kalipay bay. Nga naangkon ko na ang gugma ni Joanna. Dali aras panahon eh. Walang hibaw ino. Upat na kabuwan ang nakalabay. Sugatan ng kauyab. Maog yun. Og salamat sa imong pagpangga nako DM. Salamat sa imong gugma nako, Jo. Jo, kita ramon yung duha din sa mong gipuy-an. May ihangyo ako nimo. Unsa man na? Pwede kong mugakus og mukis nimo. Ikaw no? Mura gid ka og dili ta uyab. Mananghid pag gid ka. Buhata. Buhata kun unsa imong gustong buhaton diri nako. Dili ti kapugnan. Ha? Mupauli ka sa inyo sa Bohol? ODM, kay nanawagang ako mangginikanan. Ila kong papaulion. Unya, kano saan ko mubalik din sa ligan? Magbaybaw ra unya ko nimo. Kano saan ko mularga? Ugma, mugay ka nako para sa buhol. Taod naman sukad papauli ni Joanna sa ila, ha? Pero wa man siya makontak nako. Kung dili siya makontak ang iyang number, wa may signal.
Oh, uy, di ninawag. Si Joanna. Hello, Jo. Hello, DM. Kumusta naman ka? Nganong karon pa makamanawag nako? Pasensya na, DM. Unsaon, layo mo ang signal din sa amo. Oh, oo niya, kumusta naman ka? Okay ra. Pero, dili na mo sugot sila si mama o papa nga mobalik ko diha. Unsa? Kung mauna, dili na dito makita ini. Anak, gid na. Kinuo ko. Sagdi lang, bisan og layo ta sa usag-usa. Ampingan ko ang umaabot na tong anak. Ha? Unsay anak? Mabdos ko. Og ikaw ang amahan. Mo ba? Kung mauna, nagbunga gid ay nga ito gibuhat, ha? Jo, ang pingi ba yan, ha? Oh, ODM. Sige ha. Manawag lang mo niya ko nimo kung makalugay ko. I love you, DM. I love you too, Joanna. Nanawag si Joanna nako. Og nagpahibaw nga mabdos siya. Og sukad ato, wa nag siya manawag pag-usap. Dili na pod nako makontak ang iyang number. Kanimo, Joanna, kung namati ka man karon, kunta ka taon ko, og pakit ako sa atong anak. Kay hangtod karon, wa gid ko manghita og lain. Ikaw pagihapon ang akong gimahal. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ng maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ining akong suliran. Ako si Jane, my live-in partner. Itago na lang ang akong address. Personal o emosyonal kining akong suliran. Kabahin kini nako og sa batasan sa akong live-in partner. Upat na mi katuig, kapaningon og sa dili pa gyud masabot ang iyang batasan. Aron yung hisabtan, sugdon ko dihang una ming nagkaila. Ingon niini ang mga panghitabo. Ay, amo mo rin nakailan ako sa FB. Nanguya ba na ako? Si man kaayo? Ay, malingaw jud ko. Kung mauna ni siya mo PM na ako. Ganahan ko mo check sa mga messages ng mga pa-char-char kaayo. Sabi buti pasapot ani no? Nagagusto na sa ko niya? Oy, Jean. Sige lang kag cellphone diha ga. Yan lang ka mo tabaw trabaho din isbay. Sige lang kag Facebook diha. Te, mo pa ba yung pagmata na ako, ha? Mapag-open ako sa akong cellphone. O nag-check sa akong mga messages sa messenger. May ka diha. Mo pagani pagmata nimo. Cellphone na dayon ka. Oy, ay pagsalig hang ako no nagtrabaho na kasmol. Di na ka mo trabaho din isbay. Kay gamay ra kay kag sweldo. Te, May. Maayo kay nakikita ka na ginako sa personal, Jen. Nagtuog ko nga, kutob lang kita sa chat-chat ini. Tungod kay gusto na ko nga sa personal ti kasugton. Ha? Gisugot ako ni mo, Jen? Tungod kay nakita kong maayo ka. O ikaw nila maayo ika-istorya. Bisag chat-chat lang ta. Kaya mga tao sa bay, dami nag akong kaate. Sus, pinimedyo kong i-underestimate. Unsa? Ay, salamat kay na ako sa Mumbai. Kakapay magtrabaho sa mall, sakit still binaro. Mo pagani pag-abot nimo, lingkod na dayon ka. Lihok sa mga trabaho ni isbay oy. Mura sad kag dako og natampo nga. Gusto ni isbay da. Gamay ra ka sweldo oy. Ilang ka sweldo tindira. Lihok, ay di na ka senyorita. Tindira ka lang. Oh. Rom, Oh, Jane. Ano nakita ka? kuha ako dito sa amo, me. Kung kayo ka di mo bisa nasa. Salamat sa pagkuha na ko sa amo, ha. Unya, sure ka nga mukuyo ka na ako bisan asa? Mas talaga, hindi na ko mapauli sa amo. Kaya mga tao sa amo nakaminos na yun ako. Kanunay ko nilang i-underestimate. Kung mao na, kuyog na lang ta sa amo sa liti.
Leyte? Ti Lia, nang Linlin, siya si Jane, akong uyab. Hi ninyo. Haya ng naong nimo. Unsa magagklase sa pagkababayo eh? Kuyog ka man sa mong igsuon dinis amo, bisan di pa kaniya asawa? Wasay taste ni mo mamilig babae, Romeo eh? Bro, Pasagdilan na sila, nga akong mga igsuon. Mga maldita mago na sila. Apan, likalas papakiglalis nila, okay? Rob. Mauli na lang tingali ko sa amo, Rob. Unsa? Di ko masugot ha? Ngano naman sab? Ang ako na sa mga igsuon ang ikatarungan nimo? Nagkasabot lagi ko. Ngawa sila magkauyon ako. Maung di ko ipamugos ang akong kaugalingon din eh. Bitaw eh. Kung mabiya ka din sa amo, mukuyog ko. Unsa? Murag yung idlas na ako ang swerte. Nagtuo kong paglikay ko sa amo nga makabato na ko kagawasan sa akong pamilya nga nakaminos na ako. Apan mas labaw pa ding akong gidangatan sa pamilya sa akong uyaw. Mangwa ko makaantos, nibiya ko sa lugar sa akong uyaw. Kaya gidawdaog malang ko nila. Unya feeling na ako, naginusarar ako sa maong lugar. Kaya usahay, mulaban manggod ang akong uyab sa iyang igsuon. Mao nibiya ko. Apan ni kuyog ang akong uyab na ako og nagtipon mi. Gibaligya niya ang iyang motor aron makakuyog lang siya nako. Unya, Tungod ni mong buanga ka na baligya ang motor sa mong igsuon. Celia, Ay kung sabi-sabi tagati ha, kaya di ko ni mo igsuon. Kayo na pagkabutan sa among igsuon diri. Biya-biya yung ka diri. O gidapa ni mo ang among igsuon nga nauli na unta diri sa amo. te, ay langot kong basulaan na agad. Kabubutan man ni Romgod nga mukuyo na ko dire. Wa man ako siya pugsa. Una-una hulyo ka sa among igsuon. Ang tibuok na mo pamilya, wag yun makauyo ni mo alang tag Rom. Te! Nakaluto na ko sa panihapon na mo ni Rom. Asa naman ni siya? Nakita ko itong makasulti siyang cellphone kanina. Yun sa nimo nga akong igsuon? Ha? Waman! Bakakon ka? Managpa ka magod! Usab ko no sa pa nimo nga ako mga igsuon, ha? Rom, asa na! Asa na! Kasakit sa kong kalawasan yung tapatan ko, Rom. Buntag ka mo di ay. Maghikid ako sa pamaho. Kaya basig masuko na sa to si Rom na ako. Oh, nagmata na di ka, Jen? Oh, dire na. Lingkod na. Kao na. Namawi kasi magibuhat ako gahapon. Ha? Kay, yun sa mandete ka? Unsa? Nalimot ka nakapasakit ka na ako? Ha? May mga lihok na karoon na akong kalipin nga di na ako masaktan. Kung manapasakit niya na ako, mura lang siya uwa siyang gibuhat. Maliwa lang niya. Apan nakapasakit na siya na ako. Padayon siya nakig-live-in ako. Apan dili siya mulaban ako. Adto siya mulaban sa iyang igsuon. Ingon og sawa na ko'y bili para niya, bisag kami ang nag-ipon. Ang ako pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Unsaon ko man ang maigsuon sa kong kalipin, nga padayon ni basol nako, kung nganong niuban nako ang ilang igsuon, nga unta, wa may nakupugsa sa pagpauban nako. Sa ba di ay nako? Ikaduhang pangutana, mura gisamukan ako karon sa akong pagkabutang uban sa akong live-in partner. Sakto ba nga ako na lang siyang buwagan? Magka-peace of mind na kako, nga mahal man sa nako siya. Ikatulong pangutana, may batasan sa dang akong live-in nga dili masabot. Mura siyang may mental disorder. Kada bang human niyang makapasakit na ako? Mura wa niyang iyang gibuhat, pero nakapasakit na dahil siya. Unsaon na ba siya pagtabang anak nga makontrol niya ang iyang pagpasakit nako? Unsaon ko pa siya sa pagsabot anang bahina nga mapasakit magid siya nako? Ikaw pa to katapusan, gusto ko mag-move on o maka-recover sa tanang mga panghitabo sa kong kinabuhi nga di sad na ako i-give up ang akong kalipin kay mahal ko gihapon siya.
unsa may akong buhaton aron may kalinaw o kalipay na ang among pagpuyo. Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jane. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na ako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological, legal o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kaninyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Order sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Hangtod karon due to COVID-19 pandemic, especially kay naa nay mga variants, nag-social distancing lang gyapon mi ni Atty. Eileen Bathan nga maoy mohatag ninyong tambag og solusyon sa mga legal problems, no? So hinaot nga naa na tay vaccine para nga magkauban na sad mi ni Atty. Bathan diri sa among studio, sa among station. So ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga lives-based lesson are often learned in not so good times. Have faith lang, ha? Have faith. Alright? So ang atong magtatampo karong adlaw si Jane, 18 years old, taga Liloan, Cebu. Dili Liloan, Southern Leyte, ha? Kinaaman say Liloan ko dito sa Southern Leyte. Kini Liloan, Cebu. Ayong pagpaminaw niyo diha sa mga taga Liloan, Cebu. Oh, mga taga Compostela. Mayong pagpaminaw ni Pipi, Nalinda, o Arnold Paradyang, ha? Mga Paradyang family diha sa Compostela, Cebu, no? O the same is true to Arcel and Alice Primacio diha sa Sugod, Cebu, ha? Ang mga pangalan sa mga lugar di sa Cebu, murumura sa Southern Leyte. Nasa Sugod dito sa Southern Leyte. Nasa Liloan. O ngadto ni Jisame Duran, Maricel Caro o Dionisio Caro diha sa Pangdan, City of Naga. Nasilingan ni sa mga Tantiado family diha sa Pangdan. Maayong pagpaminaw. Sa atong programa, kini ang akong suliran. So, suma sa nabati nato ganina sa drama, by the way, ang kining sulat-suliran ni Jane, iya kining gipadala sa atong Facebook account, no? Kini ang akong suliran, official writers page. Ang atong nabati ganina sa drama, mao nga dihang 15 anyos pang iyang anak nag-eskwela sa grade 7. Kalit kining gihilantan, gidaladala rasab sa bata, siging eskwela hangtod nga niabot na usa ka semana ang hilanat. Maong gidala na niya sa ospital ug nahibaw-an nga nasakit og dinggi ang iyang anak. Tulo sila ka adlaw sa ospital ug natingala naman lang sila nga mukalit raman og katawa ang iyang anak. Gibaliwala lang unta to niya apan pag-uli na nila sa ila mauman nang gihapon maong gibalik sa ospital og giresitahan og tambal good for 2 months. Naulian og nibalik og eskwela. Apan gipatawag siya sa maestra kay magsige ra og katug ang iyang anak sa klase. Niingon sa maestra nga basi dili kaya sa utok sa iyang anak maong gipapahuway niya kini. Musalang ang tuig o musugmat na sab ang sakit sa iyang anak hangtod nga ning bag-o lang nga grade 11 na dili na makatulog ang iyang anak, walay ganang mukaon og daot na kaayo ug mura nagyud og buang. So mao nay atong nabati ganiya sa drama nga gipadala ni Jane. Alright, unang pangutana. Nasakit og dinggi ang akong anak ug semana pa usa nako madala sa ospital kay wala man ko makahibawong dinggi. Ang pagkasakit ba ang pagkasakit ba niya og dinggi ang nakaingon ko nganong nabuang siya ngano man, not related man siguro ang dinggi nga nabuang siya, may maghamangutan na dok nganong na may mabuang ang rason na kining tagha, no?
psychological, biological ug social, no? Mao nang mga rason, no? Biopsychosocial ang rason nganong madaot ang pangisip sa usa ka tawo. Pag na masakit ka, not only dengue but any infection for that matter, mo apektuhan gyud ang imong mga bodily functioning. Ang kini magong masakit og dengue, by the way kining dengue usa ni siya ka viral disease, no? Usa ka viral disease nga ang virus ani naani siya vector mo na nga magfaging ta. Ang vector ani Anopheles aegypti mosquito, ha? Ang lamok ani makuana nimo, mailhan nimo kay ang tiil aning lamuka puti ug itom ang tiil ani. So mao nay Anopheles nga mao magkuan sa dengue. So naani siya gitawag na tog febrile stage, mutaas ang iyang fever. Naasan ni siya inunta neurological problem kung ang pag-bleeding na later on niya mo lower ang blood pressure, no? Ang kanang mag-bleeding is due to the fact nga ma-altered ang functioning sa platelet count or ang iyang characteristic sa platelet count, no? So kining Anopheles Aedes kining Aedes mosquito mo thrive ni sa mga lugar nga naay mga stagnant water. So ako lang sang lakbitan og sulti nga kung naamoy mga stagnant water da sa inyo ning iyabo para nga dili mo makakuan sa Aedes aegypti mosquito, no, nga mo'y vector aning sakita, no? Naani murag gikan si Egypt kay Aedes aegypti manangan, no? So akong balikon mairritable ang usa ka tawo nga naani ani unya murag wa siyang kog galingon, magsigit-sigit nga dili makatulog. Kini bang masakit kag viral, no? Any viral infection kapoy gyud na, kapoy. So kinahanglan ka og bed rest. Sabi na kung imong heart rate mo ubos na sa 80, nya dili lang sa tingali pud pa eskwelahon kung naa ning ingon ani nga mga simptoma. So muna ako ika-istorya sa imong unang pangutana. Ikaduhang pangutana, nganong mulat ang man og usa ka tuig ug musugmat na sab ang iyang sakit? Gusto ba ang sulti sa iyang maestra nga dili na makakaya ang iyang utok sa ilang leksyon? Naunsa kaha di ay ning iyang utok? Well, again, not related to dengue, no? Maybe low lang yun siya IQ, namagoy mga slow learner nga mga bata, pero dili lang dito maingon nga due to dengue, no? Na may fast learner, na sa slow learner nga mga bata. So katong mga maestra nga maka-encounter og mga slow learner nang hinahinay pod nga musabot, please spend a little more time ani mga bata kay dili baya tanan nimo mga estudyante nga dili dayon makakuha sa leksyon nga gi-isgut-isgutan diya sa klase. So mo-adjust lang puntang mga maestra, maapil na ko mo because ako si Dr. Rene Obra o sa pugo ka obra maestro, no? Only nga ako mga estudyante, mga medical students na guwang-guwang na mga 23, 24 na edad, no? So mao na ang akong kaistorya. Ikatulong pangutana. Sa pagbuntis nako niya, niabot og 11 months akong tiyan. Una ko siya gipakataw. Gi-injectionan siya og antibiotic. Kay nakakaon na siya sa iyang hugaw. Mao ka katoy hinungdan ngano ani ayang kahimtang karon? Well, ang kana magong normal nga gestation or pagbuntis, ang normal gud ana nga duration is 38 to 42 weeks. Ug mosobra na gani og 42 weeks. Mo na siya gitawag na mo og post-term or post-mature. Ang bata ana posible gyud makakaon ng meconium, no? So kung makakaon og meconium ning iyang hugaw, mo nang tagaan og antibiotic. Pero dili na ko makaingon nga mo nang hinungdan sa iyang kahimtang karon, no? Daghan kay hinungdan, no? Katong niingon ka og 11 months, daghan po mga factor consider ali basig nasipyat lang po ka og kwinta sa imong sa edad sa imong pagbuntis, no? Kay usahay baya pinagsulti nimo sa imong attending doktor, dili baya makatukma pud ang mga pizza. So akong balikon, is open na sa hospital sa mga ubigay ni sa mga doktor nga kung post-term or post-mature
tagaan yung nag-antibiotic ang bata, kay posible nga makakaon sa meconium, kita nung nag-meconium. Okay? So ikaapat nga pangutana, di siya katulog bisan paimnon pa og tambal pang pakatulog. Mawala sa banggana sa iyang pagkaon, ug daot na kaayo siya. Unsa may pangalan sa tambal nga makaayo niya, kay pobre ra kaayo may walay kwarta para sa mental ipamental na ko akong anak. Well, kami mga doktor, no, kini mga mental problem dili ni siya madali-dali nimo, kay kinahanglan ni interviewon gyud maayo, daghang kay mga procedure ani, og any disease kinahanglan siya diagnostic workup, no, physical or mental kinahanglan siya diagnostic workup, no. Ayaw niyo usik-usiki ang inyong tambal pag rather inyong kwarta pagpalit og tambal nga dili makaayo kay wala mo igo dito sa sakit nga atong gitumong. So ako ikasugyot na ara mo musliluan imong dalhon ang imong anak diri sa pediatric department sa government hospital, no? Either there's Danao or diri ba sa Vicente Soto para nga ma-work up kunya matagaan sa saktong tambal. Kay kung muingon ako nimo mga tambal diri on the air, basig masayop ta, no? Kay depende man na sa finding sa diagnostic workup. Okay? So ang atong makutlo nga pagtulunan karon gikan sa Chonghua Hospital Pediatric Alumni Association, that don't try to fix everything. Leave young kids to find their own solution to the situation, no? Kay magtubo ng bata, og imo ring spoon feed permi, imo ring sayunan permi, dili ni siya makagain og confidence yang kinabuhi. Okay, so hinaot nga naka-satisfied ko sa imong mga pangutana, Jane, nga tagaliluan Cebu. So daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Kini ang akong suliran, hinaot nga aduna na si kamoy nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Attorney Eileen Bathan. Maningkamot gyud mi nga makahatag og kolor og kinabuhi sa inyong mga suliran. Dili mang luod o maulaw nga magpadala sa ilang mga suliran. Ari kanamo kay kitang tanan adunay suliran. Once again, gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.